Mipahimangno ang Department of Education sa mga tagduma sa eskwelahan nga magsaulog lang sa Kapaskuhan ngayano og dili pinugsanay ang pag-amot sa mga tinunan. Mamahimong makatambong ang mga tinunan sa party apan dili kini pugson nga makaamot kun wa gyud ikahatag nga kwarta. Di usab kini pwedeng i-bargain ang pag-amot para lang makakuha og grado ang bata. Kani ang report. Simple yet meaningful. Mao kini ang giawhang sa Department of Education sa matunghaan nga mopahigayon og Christmas party. Sumani ni Dr. Salustiano Jimenez, ang Regional Director sa DepEd Central Visayas, nga higpit nga gidili ang pag-obligar sa matinunan sa pag-amot sa galastuhan sa mga Christmas party. Kung wala ikaamot ang mga bata, patambungon ang gihapon sila sa kalihukan sa Pasko. Lakip sa mga galastuhan sa pagkaon ug regalo, gipasadan ang usab ang matunghaan sa paghimo sa Christmas party sulod lang sa ilang mga eskwelahan. Teachers party or non-teaching personnel party, so simple but meaningful ang ato ang gi-re-emphasize. Yes. And then kung naa manggali mga amutan, it shall always be voluntary. O even sa mga ipangsulob, kinahanglan nga simple lang. Samtang gihimugatan sa DepEd official nga dili mamahimong himuon nga bargain sa grado ang pagsalmot sa Christmas party. Magdepende gyud ang tanan sa sitwasyon sa matinunan kung makatambong o dili sa kalihukan. Bukas ang DepEd sa pagdawat sa mga reklamo o galing adunay mga tunghaan nga milapas sa ilang lagda. Ang hinungdanon matod ni Jimenez nga mabatyagan ang tinuod nga diwa sa Pasko nga mao ang pagsaulog sa pagkahimugso sa mananubos nga si Jesus. Ako lang emphasize nga ang pag-join, pag-attend sa usa ka party dili appeal sa grado. Kana. Okay, base namingon nga ang nakaamot na ay plus 10 points plus unsa diha, so wala na siya. Samtang magsugod na ang Christmas break sa Disyembre 16 ug mobalik sa Enero 3 sa sunod tuig. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.